Sir, may hapon sir. No, sir, sa ito pangalan sir? John Ray Mijante, ma'am. Unsay mo ang kuha na ni sir work? As a volunteer, ma'am, ako mo ilang Vice Operation of President for Operation. Napita mo area nga makuan. Ako yung mukuan sa akong mga kauban. So sir, so far sir, unsa man ang inyong nahimong preparasyon alang sa mga tao nga ning bisita no labi na kay Semana Santa karon na ni samay-samay? Ang amo dani, ma'am, about sa regarding sa mga accident, ma'am. Daw ang kanang mga tao nga dili taga dinhi, ang amo nga safety ang ilahang pag-anhi o ilahang pag agi diri sa area namo sa Hingog City. So far sir, kumusta man po daghan ba ang ning duog yun ning bisita sa shrine? Sa pagkakaroon, ma'am, wala pa na mo expect ang kabibo. Pero ugma, ma'am, murag pa na mo kay na may ibali prosesyon sa buntag sayo kadlawon. Diha na din sa pagka alas 8 among gi-expect nga mobibo ang padulong pagka alas 12. So far sir, about sa mga aksidente, wala ba natala ang aksidente sa kasamtangan? Sa pagkakaroon, ma'am, kaganina naay na aksidente dito, ma'am, pero mild ra. Nya amo silang gi-approach o amo bang pagkuanan sa rescue o kung say among ma-first aid sa ilaha. Ibalibad sila nga dili na lang kay okay ra man ako, no. So far mao pa to siya. Sa pagkakaroon nga kuan, ma'am, kato pa siya. So far sir, kumusta man pod ang suporta no sa dakbayan sa Inguog? Okay ra man, ma'am. Ga-support man sila unsay kuan namo labi na og nay mga mahitabo. Ganina hinon og pagpadala unta mi og rescue. Tawag mi dito sa Gemini Charlie to sa Hingoog. Ako na lang ibalibaran kaya ang ingon masad tong kuan nga negative na lang daw kuno. About sa support sa snack sir sa inyong kuan dani. Ang sa snack, ma'am, murag dili. Ang sa amo pa ni nga kuan, ma'am. Ang sa snack. Sa inyo ani. Okay. So sir, basi na doon na po kay pahimang no pahibalo alang sa mga katauhan nga buot pang muanhi ugma, labi na ugma po no kay Bernie Santos sa may shrine dani sa Hingoog. Ang akong pahimangno ang katong mo agi o muanhi diri sa lugar sa Hingog City labi na sa Panaad sa Samay sa City Cake nga magbinatayon tayo labi na sa dalan nga itong pagagian kay ngano og ting ulan danlog ang dalan kay usa ka espalto. Ang isa pa sa daghan ga agi diri daghan sa daan tawo nga ga anhi diri. Ang ato nga pagbinatayon ta og safety ang ato ang lakaw. So daghan kay salamat sir.